people who will spread the truth, who will in this last days God will use. Very clear he said through the prophet old, is the strength and courage of our youth. It's the voice of youth that will change the entire world, bring the young and old to the knowledge of his word. Every gift and skill we'll use all we can afford, leading all to a loving Lord. Let us rouse young people all within God's church, and together do the blessed word. Slumbering we fight, all the dark we light, lead all to the Lord with all our might. It's the voice of youth that will change the entire world, bring the young and old to the knowledge of his word. Every gift and skill we'll use all we can afford, leading all to a loving Lord. He's the voice of youth that will change the entire world, bring the young and old to the knowledge of his word. Every gift and skill we'll use all we can afford, leading all to the loving Lord. Leading all to a loving Lord. Voice of Youth. Praise God, mga kaigsonan, no? Nga naa na punta nining atong series. And I'm sure nasayod ko nga nag-enjoy jud mo sa mga topics nato matag adlaw. Nining atong series nga Voice of Youth Expand 2022. Ug nining taknaa, mga kaigsonan, ato no sab ablihan ang bag-o nga topiko. Kini naguluhan og how to spot a fake. So mga kaigsunan, before ko mo dive in sa atong topic, mga kaigsunan, doon ako i-share nga sugilanon. Mahitungod ni kang Daniel Stein. Si Daniel Stein, mga kaigsunan, usa ka banggiitan mahitungod sa art swindling. When you say art swindling, mga kaigsunan, kanang mangilad in terms sa mga artworks, mga paintings, kinsa pa na nga mga sikat nga mga paintings, sikat nga mga artist nga iyahang i-copy, iyang swindle niya, baligya niya, makaigsunan. So, nahitabo ni siya atong 1960s. So, usa ni siya ka Frenchman. And then, iyang gina-imitate ang mga painting style sa modern nga mga artist like, tanawa, like Picasso, Chagall, Modigliani, Klee, and Braque. O uban pa nga mga artist, makaigsunan. And then, doon na siya. And then ang kakuan pa jud, ang kakuyaw pa jud, makaigsonan kay iyang isign ang name sa artist. For example, ka Picasso, isign niya pati ang signature nila, makaigsonan, iyahang makopya. And then there were masterpiece of deception. Abi to ka when it comes to deception, makaigsonan, grabe ka decepting ang iyahang mga artworks. Mahimo jud niya nga almost kumbaga hairline lang ang difference sa fake o sa tinuod, makaigsunan. And then, nag-forge siya og sa ka-painting kang Picasso, usa ni ka-oil paintings. And then, ang kakuyaw pod, makaigsunan, kay gi-authenticate ni mismo sa master painter. Kaya kung siya, ako ning artwork. Ni claim jud ang owner sa painting nga, mo ni akong artwork. Pero di ay, kanang fake to, gihimo to ni Daniel Stein. Pero usa ka artist, makaigsonan nga mo si Chagall,
na-notice niya ang iyahang artwork nga fake tong naka-display sa kanang ginatawag nato o gallery sa New York, makaigsoon, og nadakpan siya. Pila ka siya katuig nag-spend og time sa mga prison dito sa New York o sa France. So, makita na to makaigsunan nga, stains certainly demonstrated that it isn't always easy to spot a fake, even for experts. Nakita na to ganina nga mismo gani si Tianggal na ilad siya sa iyang kaugalingong painting. So, ingana ka-deceptive ang artwork ni Daniel Stein. Apan makaigsunan, throughout the history, wala joy makalupig sa deception ni Satan. Di ba? He is the greatest deceiver of all times. However, the devil stand without fear. Wala siya ka atbang makaigsunan. Sa kani nga business makaigsunan, kining business sa deception, walay makatupong kang Satan makaigsunan. He studied every deception for 6,000 whole years. Imagine, ingana ang experience makaigsunan. So kato kong gi-describe nga hairline difference, literal jud to makaigsunan ma-describe sa iyahang deception. And of course, Satan doesn't work openly. He worked in a covert manner. Sa covert manner makaigsunan, kanang grabe ka deceptive, grabe ka subtle makaigsunan, grabe ka underhanded. Kung kuan pa o cunnings, the term is cunning. He works through other people, other powers, and agency. Mo hilihok siya makaigsunan, mo himo siya sa iyang deception, dili siya mismo. Apan moagi siya mga agency, moagi siya mga power aron mahatod niya iyang deception. And imagine makaigsunan katong dito pa sa langit, he deceived a third of the host, angelic host makaigsunan. Motoy kwan pa dito pa to siya sa langit. Plus 6,000 years more nga experience. Muna atong i-imagine makaigsunan. So, it pays to know makaigsunan sa mga tactics, sa mga deceptive nga style sa yawa nga kinahanglan nato tun-an niini nga taknaa. Ingon pa dire, so he works undercover, sometimes masquerading in the very garb of religion. So walay pakyason makaigsunan, even the very garb of religion muagi siya dra makaigsunan. So dili ba maghatod ni kanato og maghatag ni kanato og spirito sa pagka-vigilante, mabinantayon, bantayan nato iyang trabaho makaigsunan. Because when we are not ignorant of his devices, maglisod siya og deceive sa ato makaigsunan. So ingeniously mixing truth, error, to draw men away from the true worship of God. Ang end makaigsunan, ang goal sa iyang deception, God does not leave us at the mercy of this great deceiver, but was warned us through the Bible of the greatest of all deception at the end of time. But pasabot makaigsunan, wala tagi pasagdan. Bisan pa ing ani ang ginabuhat sa atong kaaway makaigsunan, yet our God is so loving God. Wala taniya pasagdai. Wala taniya biyay. In fact, sa atong mga nilabay nga topic, gi-reveal niya ang iyang gugma, ang iyang love letter through the Bible makaigsunan para ma-lay down niya sa ato ang iyang deceptive nga power. The prophet Daniel himself had a dream of beast rising out of the sea. So mubalhin ta karon makaigsunan para masusi nato ang deceptive power ni Satan, i-trace nato ang history. Kay kung matrace nato ang history makaigsunan, of course, naa na tay ideya unsa ang yang future nga gamiton nga pamaagi. So when we say history makaigsunan, balik jud ta sa Daniel, which is diri jud ta mag-dive in niining mga taknaa sa pagsusi nato sa iyahang style, siyang tactics. Daniel 7:2 nag-ingon diri, I saw in my vision by night, and behold, the four winds of heaven were stirring up the great sea. Muna nakita ni Daniel makaigsunan, nakita niya sa iyang pananawon nga dunay kusog nga hangin, four winds
of heaven. Yan, giuyog, gisamok jud niya ang dako nga dagat. Then sa verse 3 nag-ingon, and 4 great beasts came up from the sea, each different from the other. So doon ay nakita si Daniel upat ka klase nga beast. Kung na-notice niyo makaigsoon sa atong previous nga topic, ang gi-discuss dito is 4 great elements, katong statue nga na different elements ayang body part. Karon makaigsunan ang gihisgutan na pud 4 great beasts. And atong i-discuss unsay meaning ani, unsay symbolic meaning ani makaigsunan. Beast coming out of the sea, unsay pasabot ani ni gawas sa dagat. Unsa may meaning ani igsuon? Atong susihon na karon ang Bible. First, in this dream there is water. Kita nato sa iyang damgon dunay tubig nga dako. Unsay meaning sa Bible sa tubig igsuon? Makita nato sa Revelation 17 verse 15, it says, "The waters which you saw are peoples, multitudes, nations, and tongues." Sa ato pa katong 4 great beasts day makaigsunan, mugwa to, mugikan to, mugawas to makaigsunan sa daghan kaayo nga mga katawhan. Multitudes, nations, and tongue. Therefore, it is a global nga activity makaigsunan. Global nga event, global nga dominion nga kining upat ka beast mag-appear. So the water, the beast comes out to represent the populous religion of the earth. What about the beasts themselves? The angel told Daniel, unsa man to yung meaning sa beast? Daniel 7 verse 17, makita nato niini nga text makaigsunan. Those great beasts which are 4 kings which arise out of the sea. So therefore, kining great beast, kining 4 great beasts makaigsunan represents 4 kings. Of course, walay kings kung walay kingdom. So, masabta nato igsuon nga kining upat ka mga beasts nagrepresent ni upat ka mga gingharian. Anay mga hari, nay mga leaders nila makaigsunan. Out of the sea, meaning out of populous nga mga katawhan, especially when we talk about religion. Nag-ingon sa Daniel 7 verse 23 makaigsunan, the 4th beast shall be a 4th kingdom on the earth. Ang ikaupat nga beast shall be a 4th kingdom. Ganina kings, karon na pod kingdom. Of course, because sama sa kong ingon, walay hari kung walay gingharian or iyahang nasakpan. God's word clearly states that a beast represents a king or a kingdom. Morning, manotice na to makaigsunan how he describes them in Daniel chapter 7 verse 3. Muna pag-describe ni sa Ginoo aning pananawon ni Daniel makaigsunan. Dripod nato makita sa Daniel 7 verses 3 and 4 nga nagaingon, and 4 great beasts came up from the sea, each different from the other. So katong 4 great beasts, dili to usa lang makaigsunan, dili to identical, but 4 different beasts or kings or kingdom. So take note makaigsunan, 4 great beasts or kings or kingdom. They are different from one another. Sa to pa, they are different nga mga kingdom. The first beast was like a lion and had eagle's wings. So i-describe na to ang unang beast makaigsunan. Ingon rin sa atong slide, it is like a lion with eagle's wing, with a pair of eagle's wing makaigsunan. So i-describe na to, kining lion nga naa sa inyong slide, and then naay wings, eagle's wings specifically makaigsunan. Then sa Daniel 7:5 sa ikaduha nga beast nag-ingon diri, and suddenly another beast, a second like a bear, sama sa oso. Oso ba sa Bisaya or bear? It was raised up on one side and had their ribs in its mouth between its teeth. So nagatangag siya og tulo ka bukog makaigsunan sa ribs. So wala nagsulti ang Bible kung asa to gikan nga ribs or unsa to nga mananap gikan ang ribs, but nagtangag siya og ribs kini nga bear nga nakita ni Daniel sa iyang vision. The third beast makaigsunan nag-ingon dire, Daniel 7 verse 6, after this I looked, and there was another, like a leopard,
which had on its back 4 wings of a bird. So, ganina, naay lions and eagle's wings ang lion. Karon, ang ikatulong nga beast, usa ka leopard. Usa ka spotted nga mananap makaigsunan nga ginatawag na tog leopard, di ba? Makita nato ni sa Nat Geo nga gina-feature siya, magdagadagan ay mga spot, kusog kay dagan, swift kayang dagan makaigsunan. In fact, nakoy nabasa nga kinahanglan 90 seconds sa pagsugod sa iyang dagan maka-catch na siya og prey. Kay kung musubra pa sa 90 seconds, magka-cardiac arrest na siya. So ingana ang leopard ka swift makaigsunan mo nang the moment nga mag-start siya hunt, dapat naa jud siya ma-hunt kay di na siya mo exceed sa iyang speed beyond 90 seconds. So what a magnificent beast makaigsunan, di ba? Grabe jud ang atong Ginoo. And then the fourth beast, ingon diri, after this I saw in the night vision and beheld a fourth beast, dreadful and terrible, exceedingly strong. Unlike sa third beast sa three nga mga first beast nga gi-mention makaigsunan, gi-describe it's a dreadful and terrible beast. So unsa ni dili ma-describe makaigsunan nga klase sa mananap nga nakita ni Daniel sa iyang pananawon. So, atong susihon makaigsunan. Ingon pa diri sa Daniel 7, it had huge iron teeth. Kato ikopat nga beast. Doon na siya dako nga iron teeth. And it was devouring, breaking in pieces, and trampling the residue with its feet. It was different from all beasts that was before it, and it had 10 horns. So kini nga beast makaigsunan dunay napulo ka sungay. So imagine ninyo makaigsunan, dama boy makita nga mananap nga dunay napulo ka sungay. Di ba wala? Sa akong experience wa jud koy nakita sa akong pag-search pan-tan-aw sa mga libro, wala jud makita nga beast nga dunay napulo ka sungay. But sa vision ni Daniel nakita niya dito nga naay beast, terrible, dreadly, nga dunay napulo ka sungay. Ug atong susihon unya makaigsunan tuod-tuod kung unsay mga meaning ani. Kay when we talk about Daniel and Revelation, napuno ni siya sa mga symbolical meaning which gi-interpret ra mo makaigsunan sa Bible. So masabtan ra pud nato, gipasabot ra gyapon nato sa ato sa Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong. Wala sama sa giingon ganina, wala ta pasagdi sa Ginoo nga mailad ta, mahimo tang subject to deception. Pan-iyang i-lay down beforehand ang mga paagi sa atong kaaway. Ingon diri, what an amazing vision this was. You will notice that there are not ordinary beasts. Dili to mga ordinaryo nga beast, layon nga naipako sa agila. Bear nga motindog siyang kaugalingon, kanunay gatangag og tulo ka bones gikan sa mga patay. And then leopard nga dunay upat ka pako, and then upat pod ka ulo. Di ba? Terrible beast nga napulo ka sungay. So not an ordinary beast. So this implies makaigsunan nga naa jud ni siya lalum nga meaning. Excited na ba mo makaigsunan nga magets ninyo unsay mga meaning ani sa Bible? Maabot ra jud ta makaigsunan. Ayaw jud ninyo ayaw jud moghawa sa inyong nahumutangan. Pabilin jud mo, masabtan ra nato na karon. They each have special characteristics that help us to understand the vision. Ingon pa diri, Daniel must have remembered the dream of the great statue makaigsunan katong nakita niya sa tong kung mo review ta kadali sa Daniel 2. Siguro na remember niya katong akong vision first is an image nga naay 4 different nga elements sa iyang lawas. Karon na pud ang akong nadamguhan upat pud ka managlahi nga beasts. So muna ang muning nag-catch sa attention ni Daniel sa iyang vision. Dirita sa Daniel 4 makaigsunan 7 verse 4. Nag-ingon diri, timanin niyo ha, the first was like a lion and had eagle's wings. And then according sa text pa, I watched till its wings were plucked off and it was lifted up from the earth. So muna description sa first beast. And made to stand on 2 feet like a man, and a man's heart was given to it.
So, what should be better? What could be better symbolize aning beasts? No other makaigsunan, basing sa mga historical facts, it is none other than Babylon. Remember makaigsunan, a nation or state are often represented by a beast. 'Di ba? For example, America, unsay gi-represent sa America? Eagle. Eagle nga dunay eagle dito niya, yung logo na eagle dito. And often kanang mga political entity makaigsunan, mga political parties, mga political person makaigsunan, often gina-refer na sila sa beasts. Just like for example, ibutang nato sa atong context sa atong mga political party, si Bongbong Marcos kay represent as a tiger, then si uban pa na representation sa ilahang animals. So sa Bible pod makaigsunan is ing-ani pod. And then ang Babylon gi-represent jud pod. Kung i-trace nato mga historical facts, gi-represent siya sa lion with eagle's wings. Very specific makaigsunan, a lion with eagle's wings. So walay lain makaigsunan, this refers to Babylon. Just like sa Daniel 2, ang first nga element which is the head of gold, ingon si Daniel, thou art this head of gold. So kining first beast, the same Babylon ni nga kingdom makaigsunan. The first world empire, represented by the head of gold in the towering statue, then a lion, the king of the beasts. So a lion makaigsunan basing sa title nga gihatag sa it is the king of the beasts. And then the ancient Babylonian themselves used the lion to represent their empire. Bisan mismo ang Babylon makaigsunan, gina-represent yun nilang kaugalingon ani nga beasts, a lion with eagle's wings. Jeremiah 4 verse 7, the lion has come up from his thicket, and the destroyer of nation is on his way. He has gone forth from his place to make your land desolate. So muna yung karakteristik nga describe pag naa siya maagian na kingdom makaigsunan, mahimo jud ning ma-destroy jud makaigsunan. But dunay prophecy according ani nga text, dunay propesya makaigsunan nga ang Babylon daw mahimong biniyaan nga dapit. Kanang dapit nga dili na mapuy-an. And kung mususi ta sa history makaigsunan, makita nato. Kung tanaw na to history, even karon makaigsunan, napa bay kingdom nga Babylon? Wala na. 'Di ba? Wala na tayo makita sa mapa nga ginganlan og Babylon. But sa panahon sa Babylonian, world empire ni siya makaigsunan, but nagi-prophesy sa Ginoo because of some circumstances nga gibuhat sa Babylon. Prophesy nga dili na mapuy-an ang iyahang dapit, yang gingharian, mahimo ng biniyaan. The proud, pompous king of Babylon envisioned his kingdom lasting forever. He apparently gave no thought to the idea that any other nation would ever rule the world. Ang hunahuna ni King Nebuchadnezzar makaigsunan, wala na dyan makapuli sa iya ha. Very powerful jud siya. Gold good, di ba? A gold is the highest kanang highest form of kanang element, di ba? Kung sa market, pag moingon na ganita gold, ay mahal jud kay na. Tagpila ang gramo ana. So, ingana pod ang nasa hunahuna ni King Nebuchadnezzar, wala na yung makatupong nako, wala na yung makapildi nako. I am the head of gold. I am the lion with eagle's wings. So, muna yung hunahuna ni Nebuchadnezzar. He inscribed on the bricks of his building, may it last forever. Muna yung hunahuna niya makaigsunan sa hari sa Babylonia. Mahimo ning mulungtad hangtod sa kahangturan. Pero sama sa pananaw ni Daniel makaigsunan nga dunay ni puli sa layon, maujud ang nahitabo sa gingharian sa Babylonia. But it did not last forever. On October 13, 539 BC, the Babylon kingdom, represented by the head of gold in the metal image and by the lion with eagle's wings in Daniel's dream, came to an inglorious end. Kung basahon na itong history, makasusubo
ang kaagi sa Babylonia giunsa sila pagsakop makaigsunan. Gisakop sila nga wala jud sila kapanimalos. Masakop sila na destroy sila nga dili tungod sa gira, pero tungod kay sa ilang negligence makaigsunan. So kung mubasa mo sa mga historical books, masabtan niyo unsa ka makasusubo ang kahimtang. Kung manang dili jud ta makaingon makaigsunan nga di na jud ko, ingani na jud ko, ato na jud, dili jud ta makaingon ana. Kay si King Nebuchadnezzar ug ang Babylon Kingdom, world empire ni. Kita unsa lang man ta makaigsunan, wa jud tay ikapanghinambog. Munang it is best to remain sa state of humility. Kinahanglan magpaubos tang jud ta makaigsunan, dili ta mahimong sama ni King Nebuchadnezzar or sa kingdom sa Babylon. Unsa na dayon ang nisunod makaigsunan, kinsa ni destroy sa Babylon? According to history, it is the Bear Empire or the Medo-Persian Kingdom. Muna gi-represent sa bear nga nagtangag og tulo ka beast. Unsa kay meaning ani makaigsunan no atong susihon? Ingon diri, according sa text makaigsunan sa Daniel 5, it was raised up on one side and had three ribs in its mouth between its teeth, and they said thus to it. Ingon ni Daniel dayon that the bear had 3 ribs on its mouth. Dunay tulo ka ribs sa iyahang mouth. Unsay nagrepresent ato makaigsunan? According to various kanang Bible scholars makaigsunan, gi-interpret nila, so by history makaigsunan, gi-interpret nila ang kining tulo ka ribs as tulo ka kingdom nga gi-rule over sa Medo-Persia. And walay lain makaigsunan kundi ang Lydia, ang Babylon ug ang Egypt. So mo ni ang gisakupan sa Medo-Persia makaigsunan. Kung tan-aw ninyo ni sa mapa makaigsunan, grabe ni kadako nga landmass nga area makaigsunan. Ug mo ni ilang nasakupan. So ingana ka, kumbaga it is definitely a world empire ang Medo-Persia. Ningon pa diri sa pagpadayon, balik ta kadali. Sa pagpadayon, kining ang naghari ani makaigsunan kining bear is silang mga Darius and mga Cyrus. So especially pagsakop sa Medo-Persia sa Babylon, ang leader ato nga time is si Cyrus. And then what caught my interest makaigsunan is wala pa natao si Cyrus, gi-prophesy na siya sa Ginoo 150 years before napakataw si Cyrus. Prophesy na sa Ginoo nga siya ang gamiton sa Ginoo para mo humble sa kingdom sa Babylon. So very consistent jud ang Ginoo makaigsunan sa pagpasidaan sa iyang makatawhan. Munang ingon ganina, wala jud niya pasagdi ang katawhan nga mahimong prey lang jud ni Satan sa iyang mga deceptive nga art. So next makaigsunan is the leopard, the kingdom represented by a beast leopard nga dunay upat ka ulo ug upat ka pako sa bird, diba? Bird's wings, of a fowl's wings. There was another, ingon sa 6, there was another like a leopard which had on its back 4 wings of a bird, and the beast also had 4 heads, and dominion was given to it. So just as slow-moving bear proves no match for the swift-running leopard, so the Persian armies were unable to defend themselves against the rapid advances of Alexander the Great. So ang naglead aning Greece makigsunan during the time nga gi-destroy sa Greece ang Medo-Persia is si Alexander the Great. So even sa my storybooks makigsunan naka-record jud ang name ni Alexander the Great. And no wonder nga gitaytolan jud siya the Great. So dili na kanang basta kay gititle lang kang Alexander makigsunan, but the characteristic sa iyahang pagsakop is so great, so swift, so speedy makaigsunan. Sama sa ingon sa atong study
sama sa kapaspas pildihon sa leopard ang bear, mopod kapaspas gisakop ang Medo-Persia sa Greece. And then in Nebuchadnezzar's prophetic dream, the bronze belly, thighs, and the image represented the third world empire of Greece. Here it is represented by the leopard. So sa Daniel 2, represent siya sa thigh of bronze. Thigh of bronze makaigsunan. Meaning sa thigh part, ang element nga represent dito is bronze. Diba sa Olympic makaigsunan is ang bronze, may ikatulo lang ang value gikan sa gold. But diri makaigsunan gipildi sa bronze ang silver. Diba? Makaingon ka la. Kuyawa no? Kuyawa sa mga pamaagi nga makita nato sa Bible. Munang dili jud ka maka-exalt sa imong kaugalingon kay pwede ra ang mas ubos sa imuha ang mo pakaulaw sa imuha kun dili ta magpaubos. So ingon diri, the four wings describe the great speed of Alexander conquest. So katong four wings makaigsunan tungod sa kadaghan siyang pako, mo putoy nagdugang og speed sa pagconquer sa ubang nation makaigsunan pinaagi ni Alexander the Great sa kingdom nga Greece. He defeated Darius the third of Persia in the Battle of Arbela in 331 BC. Thus becoming in less than 12 years the ruler of the most extensive empire the world had ever known. So for 12 years makaigsunan, nahimo na jud siyang banggiitan si Daniel all throughout sa kalibutan makaigsunan. The leopard's four heads represented by the four divisions of Greece. So after sa pag-rule pila ka tuig gikan sa pag-rule ni Alexander the Great makaigsunan, nabahin ang iyang gingharian sa unsang hinungdan atong masayran. Sa Daniel 8:22, the four kingdoms shall rise out of that nation. History tells us that the Greek Empire did not indeed divide into four parts. Did indeed divide into four parts. Nabahin jud ni siya sa upat ka bahin. Alexander died at the age of 32. Just 7 years after his great victory at Arbela. After 7 years lang jud makaigsunan. So unsa pud kapaspas ang ilang pagsakop, makita nato sa history makaigsunan, mo pud kapaspas ang pilahang pag-crumble down sa yuta makaigsunan. Even before he was buried, a power struggle began. First among his relatives and later among his military leaders. So ang una nagsugod ang fraction makaigsunan sa iyahang mismong mga kaparintihan. Dapat tayo ma-relate makaigsunan. Di ba nagingon si Kristo nga, a man's foe shall be his own household? So even day makaigsunan sa kingdom, o na kingdom kanang on a national scale makaigsunan, present jud na nga kamatuoran nga gisulti sa atong manluluwas. Ingon diri, then among his military leaders, finally four of Alexander's general gained control of the kingdom. So katong upat kapag bahin-bahin sa Greece, gidumalaan po to sa upat ka general ni Alexander the Great. Kinsa man to sila makaigsunan? Sila Cassander, Lysimachus, Ptolemy, and Seleucus. Muna upat ka general makaigsunan nga nag handle or nag take over sa upat ka panagbahin-bahin sa kingdom sa Greece. Each one whetted the sword against the other, and the empire went down in a tangle of strife. Alexander the Great, page 494. So kita na siya sa libro makaigsunan nga instead nga move sila as kingdom forward, ang ilang weapon makaigsunan wala na nilagi tutok sa ilahang enemy, kundili sa ilahan ng kaugalingon. Nag-inunayay na sila makaigsunan, nag-inangkunay, iyahay na sila inangkunay sa mga area, sa mga nasakpan, of which on a personal level makaigsunan sa society nato makaigsunan, makita nato nga grabe ang kasamok. So present na day na sa una pa, history pa. So ingani na jud ang atong society di ay according sa history. The unrests and strife continued among the four parts
of the empire till finally on June 22, 168 BC at the Battle of Pydna, perished the empire of Alexander the Great. Muna siya 144 years after his death, mga kaigsunan. Moto na take over na jud, na crumble down na jud ang great empire ni Alexander the Great. Muning natala sa History of Rome book 3 chapter 10. So naa jud ni mga historical evidence ang atong ginapresent makaigsunan as proof nga ga-exist og factual dud ang mga ginalay down nga mga history, mga story sa Bible. Dili jud ni mga tumo-tumo igsuon. History nahimo siyang evidence to prove that the Bible is very valid. The validity of Bible makaigsunan giaprubahan jud sa history. So maka-trust jud ta, makasalig jud ta sa atong mga Biblia igsuon mo nang I encourage everyone to please read and know your Bible. You never know makaigsunan kanus-ana mahimong handy sa inyong kinabuhi. And sumala sa akong giingon ganina, monay paagi nga mailhan nato ang deceptive art ni Satan. So, ingon diri, but what about the fourth ferocious beast that Daniel said would rise to the power after the Greek Empire? Unsa naman tong fourth beast makaigsunan? Kinsa naman to nga kingdom? Kinsa naman naghari ato nga kingdom makaigsunan? The angel told Daniel that this fourth kingdom would be different from the other kingdoms. Diba, gi-describe na to nga lahi. Ngano kang lahi? The beast representing it was extremely powerful, and it had enormous iron teeth that destroyed its prey. So na siya iron, mga puthaw, nga mga ngipon, ug mga kuko makaigsunan sa iyang kamot ug tiil nga naga-destroy sa ilang prey. Kung tan-aw nato makaigsunan ng element, tuod ang pinakataas og value is ang gold when it comes sa element makaigsunan. But ang pinakalig-on, ang dunay grabe ka strong nga components makaigsunan is ang iron. Tinuod taas og value ang gold, ang silver ug bronze. But in terms of strength makaigsunan, walay makapildi sa iron. Ging-ani pag-describe ang fourth beast. Grabe ka terrible. Mo nang terrible, different makaigsunan and deadly. Here, he is pictured a cruel, vicious power. So, grabe ka cruel, mangtas nga klase sa gahom. Kung ubang gingharian makaigsunan, just like for example sa Medo-Persia, giyapang giampingan silang Daniel o sa Babylon nahimo pang leader silang Daniel, silang Hananiah, Azariah o Mishael. Kung nahimo pa silang kuan dito makaigsunan, dili. So grabe ang lahi siya kaysa sa uban nga kingdom. A more fitting description of the rise of the Roman Empire could hardly be found. So walay laing description makaigsunan kung nga gibasihan sa mga archaeologists sa history ug sa atong mga Bible scholars ang Roman Empire gyud, because it has the characteristics of an iron. Kung tan-awon ninyo ang history makaigsunan ang ilahang mga military power, naadjud sila yung mga iron, ilang mga chariot naadjud kanang made up of iron jud, ilang mga bow, ilang mga spears, ilang mga shields made up of iron jud makaigsunan. No wonder gi-describe jud sila sa Biblia nga dunay iron nga components, the teeth and iyahang mga kuko. Ingon diri, this terrifying beast had iron teeth, while the fourth kingdom in metal image was represented by iron legs. So very consistent jud siya sa Daniel 2 makaigsunan. Sa Daniel 2 na ay feet of legs of iron, I mean. So ang ikaapat pud na kingdom, terrible beast with a components of an iron. Daniel was intrigued by this terrible beast and especially by 10 horns. Na-intriga jud si Daniel makiunsan jud kay pasabot ani sa Ginoo. Kamo pud ba makaigsunan? Na-intriga pud mo unsay pasabot aning definition nga gihatag sa Daniel?
So ato na dayong susihon karon makaigsunan. I was considering the horns ingon pa sa Daniel 7:8. And there was another horn, a little one coming out from them, before whom 3 of the first horn were plucked up out by the roots. So plucked out by the roots. So doon na din sa napulo ka sungay makaigsunan, napulo ka sungay. Doon ay nitubo nga small horn. Little horn makaigsunan. Kato nga little horn makaigsunan sa iyang pagtubo, sa iyang pag-rise up makaigsunan, iyang giibot ang tulo ka lahi nga mga sungay. So, unsa ka to meaning ato makaigsunan, no? Atong tanawon karon. 10 horns are the 10 kings who shall arise from this kingdom. Ang meaning day sa 10 horns makaigsunan, 10 kings. Kung sa mathematics pa nga description, 10 sub-kings under aning empire makaigsunan, dunay mga kings, mga nag-rise up into power. By 476 AD, the barbaric tribes of northern Europe had largely destroyed the Roman Empire. 7 of these kingdoms or nation are still in Europe today. So, sa 476 AD makaigsunan, doon na juday nag-exist nga mga tribes sa Europe. And then 7 ato nga mga tribes makaigsunan nag-exist pa hantod karon. Kinsa kani nga mga nasod, kinsa kani nga mga gingharian or mga hari. But what interested Daniel most was that the little horn that pushed itself among the 10 horns, uprooting 3 horns in the struggle for supremacy. Mutoy naka-interest kan Daniel. Laba? Tuod na ay napulo ka sungay. Pero naa jud gamay nga sungay nga nitubo. Yan niibot og tulo. Kuyawa ba ato nga sungay? Unsa kay meaning ato? In this horn were eyes like the eyes of man. So na description ang vision makaigsunan kato daw nga nitubo nga gamay nga horn, dunay mga mata sama sa mata sa tao. And a mouth speaking pompous words. Duna po siya ba nga nagagsulti og mga pasipala nga mga pulong. When we say blasphemy makaigsunan, it is a form of disrespect against a divine being. So kanang magbastos ka sa usa ka balaan nga being. So muna description atong little horn. And then sa Daniel 7:15 makaigsunan masabtan nato nga nag-ingon diri, I Daniel was grieved in my spirit and the vision of my head troubled me. Why did this description of the little horn cause Daniel to such concern? Nganong naghatag tuging ato nga kalibog kang Daniel? Daniel recognized that this prediction was not just about secular history. Kini na sabta ni Daniel nga dili lang ni kay secular nga history or history lang nga makita nato sa mga Biblia, sa mga historical books. It has a deeper meaning makaigsunan. But that it had to do with God's people. So kini ding gikan sa first, second, third, and fourth beast makaigsunan. Ingon si Daniel, it has something to do with God's people. Doon na dyan relation sa gingharian or sa mga katawhan sa Ginoo. Daniel 7:21, the same horn was making war against the saints. Muning link nga nag-connect makaigsunan sa katawhan sa Ginoo. Ngayon si Daniel di lang dyan ni sa secular, kundi appeal jud ni ang katawhan sa Ginoo ani. O morning nga text nag-ingon, kani nga little horn shall make war against the saints and prevailing against them. Ug iyahaning gubaton ug iyahaning pildihon, iyahang sakupon ang mga santos. When we say saints makaigsunan, mga balaan na ang mga katawhan sa Ginoo. And that description makita nato sa Revelation 14:12. Ngayon dito, here is the patience of the saints. Here are they that keeps the commandments of God and have the faith of Jesus. So, ang saints na makaigsunan nag-describe sa mga katawhan sa Ginoo. Daniel 7:25 nag-ingon, he shall speak
pompous words against the Most High, and shall persecute the saints of the Most High. So kato day make war against the saints. The same thing lang to makaigsunan. Sama lang tong nag-ingon shall persecute. Pagalutuson, pagasakiton, pagadagmalan ang mga katawhan sa Ginoo. And shall intend to change times and laws. So naaday event sa kalibutan makaigsunan, naaday empire, a global empire makaigsunan nga muusab sa panahon ug sa balaod. Dili ni just not just sa balaod nga naa sa secular makaigsunan nga naa sa yuta, but ingon pa ni din it has something to do with God's people. So kining times and laws has something to do sa mga katawhan sa Ginoo. So na siya religious nga application makaigsunan, intend to change times and laws. Muna yung characteristics, usbon niya ang panahon ug ang balaod in connection sa katawhan sa Ginoo. Then the saints shall be given into his hand for a time, and a times, and half a times. So kini siyang expression makigsunan ato ning masabtan nga prevalent ning expression sa mga Hudyo makaigsunan ug naa ni siya meaning. Unsa kay meaning ani? This little horn made war against the saints of God and actually prevailed against them for a period of time. So kini dang pagpanglutos, pag-destroy, pag-crush makaigsunan sa katawhan sa Ginoo, mulas lang ni siya og period of time. Ingon diri a time, times, and half a time. Motoy length sa iyang pag-persecute sa katawhan sa Dios. Obviously, it was to be hostile, persecuting power. A power or agency used by Satan to make war against God and His people and His truth. Unsa daw makaigsunan? So ni-connect na dayon daita sa event in connection kang Satan. Satan is to deceive the whole world. And if possible, the very elect people of God. Muna yung gusto sa yawa makaigsunan. So kini nga kingdom is not just an secular kingdom, but it is a persecuting kingdom. Nga gamiton sa yawa. Kaya di man mo atubang direkta ang yawa sa tao. Ako si Lucifer, ako si Satan. Daghan ang di mo tuo. Diba? Daghan ang dili ng mutuo. So mugamit siya agency, mugamit siya power. Ang gigamit ni Satan ani nga panahon makaigsunan is the Roman power. So ingon diri, Daniel said, "As for me, Daniel, and my thoughts greatly troubled me, and my countenance changed, but I kept the matter in my heart." Libog jud si Daniel makaigsunan, usa jud kay but pasabot ato. Sige lang, i-reveal ra jud ni sa Ginoo. O kung dili man, mahimo ning panalangin sa mga katawhan nga mosunod sa akong age. Munay nasa una-una nga Daniel. Who is this little horn? Let's examine the Bible's description of this little horn and see what the history records concerning its fulfillment. Kinsa man jud ning little horn? Daniel described the fourth beast or the fourth world empire of Rome as dreadful and terrible and exceedingly strong, and it had 10 horns. Kining persecuting power gibalik diri nga muning description. And Daniel 7:24 tells us that this horn represented 10 kings who shall arise from this kingdom instead of another world empire appearing on the scene of history. So kini ding little horn makigsunan dili ni siya apart sa ikapat nga kingdom. Kung na-notice na to mga first, second, third, and fourth, lahi siya nga kingdom. But kining little horn makaigsunan, it is not apart from the fourth kingdom. Meaning, niturok siya makaigsunan within sa ikaapat nga beast, which is dreadful and terrible. So, ang karakteristik mismo sa ikaapat nga beast makaigsunan, naa makita sa karakteristik sa little horn nga niturok sa iyahang ulo makaigsunan. Fall of the fourth one. Prophecy predicted that there would be a division of the Roman Empire. So ma-divide to into 10 kingdoms, resulting in 10 lesser kingdoms. History confirms that portion of Daniel's prophecy. Historian tells us that the division of Rome was kinsa to?
was completed in AD 476. And according to English historian Edward Elliot, in his book Horae Apocalypticae, the following barbaric tribes overran the Roman Empire from AD 351 to 476. Kinsa to sila? The following list gives us the name of the barbaric tribes. Kinsa man to? Alemanni, or atong modern nga time, Germany. Sa ito pang, previously makaigsunan tawag sa Germany is Alemanni. The second is Burgundians or the Swiss. Kanadang Switzerland makaigsunan, ang tawag ana sa una is Burgundian. Then Franks. Unsay tawag ana sa modern makaigsunan? The French or France. Then Lombards. Kinsa man ni Lombards? The Italians. Saxons or the English or sa England makaigsunan. So muni, kinsa pa? 5 pa man eh. The Suevi or the Portuguese. The Visigoths or the Spanish Kingdom. Spanish kanang Spain karon makaigsunan. Heruli, extinct. Ostrogoths, extinct, and the Vandals also makaigsunan is already extinct. So muna makaigsunan ang 10 nga divided nga kingdoms, which is 3 of them were already extinct. Wala na, di na makita. Di na makita kinsa ni sila makaigsunan. Kay kining sumala sa Daniel gi-uproot ni siyang tulo ka kingdom. ug kinsa ka unsa kaha ang little horn makaigsunan nagrepresent. These are 10 horns of the fourth beast that Daniel saw. And according to the prophecy, the little horn was to rise to great power after the 10 horns or division of the Roman Empire. So pagbahin sa kingdom into 10, 10 power makaigsunan ni rise up dayon ni pluck og tulo ang little horn gikan sa Roman Empire nga division. The 10 horns are 10 kings who shall arise from this kingdom, and another shall rise after them and shall subdue 3 kings. Mutong na extinct makaigsunan. So naadri mga time kanus in AD 493 the Heruli met their fate with the help of Emperor Zeno. So pinaagi ni Emperor Zeno makaigsunan na extinct ang Heruli, na-extinct ang kingdom makaigsunan. So muna siya ang na himong kahimtang sa atong gingharian. So nakita niyo nato makaigsunan nga grabe kanindot ang atong topic. Grabe jud mukuha jud tag mga historical nga evidence, historical fact. Naadjud tayo makita nga kinsa nga mga entity, kinsa nga mga powers. Pero kani nga topiko makaigsunan tungod sa iyahang kanindot, tungod sa iyahang kalapad ug kalalom nga suhito makaigsunan, dili igo ang isa lang kabahin, isa lang kapanahon makaigsunan part sa atong series. So mukuha jud ni siya og sobra pa sa isa. Apan karon makaigsunan nakita nato grabe ka mahigugmaon ng Ginoo. Grabe ka maalamon. Grabe ka mapinanggaon. O kini siya nga suhito makaigsunan, kini siya nga topic ato ning putlon karon temporaryo. Ug ato ni ipadayon ugma pohon makaigsunan aron dili ta mahimong limited ang atong time. Ma-expound jud nato, ma-explain jud nato pag maayo makaigsunan ang mga meaning ani. Kay for all we know makaigsunan, this has something to do with our faith. Sa atong future makaigsunan, it is a life and death nga topic makaigsunan. Busa ugmang adlaw ayaw kalimot pagtan-aw sa atong Facebook page o YouTube channel para sa sunod nga mga topiko nga sa atong serye, which is The Voice of Youth Expand 2022, nga diri lang paghitabo pagahimuon sa atong sibiyaan.
Nakita nato kung unsa jud kalingaw ang atong mga topic karon. Ayaw migbiyai makaigsunan, padayon tagpaminaw, padayon tagtuon, dihi lang sa sibyaan nga nagahatag nato og kalipay, paglaom ug kamatuoran makaigsunan kaalam. Adventist Media Panabo. Dalay ko ng Dios ug atong ipadayon sa sunod nga panahon makaigsunan. Who will tell all people? Who will spread the truth? Who will in this last days God will use? Very clear he said through the prophet old, is the strength and courage of our youth. It's the voice of youth that will change the entire world, bring the young and old to the knowledge of his word. Every gift and skill will use all we can afford, leading all to a loving Lord. Let us rouse young people all within God's church, and together to the blessed word.